Love, uy. Hindi na ito kinaabot. Dili ko importante kinatong tuyo. Love, love. Ayan mo lang. Uy, dili na ko nagpaabot nimo. Nagkuha po kong sinina. Iya po na imuhang. Uy. Gusto magpat na to ani na ko niya. Kung magsusubot si mama si papa nga. Magninyo ta kay mao lagi. Buwang na kuno ka na. Wa Di, si pa ka. Tingo ani lang labay. Oo, lasak pa loy. Congrats jud mo lang. Ug di pa daw tinarong di daw tanong na to. Oh, di sakto sa may mabitag daan ako sinina kay batsi ni trada to. Oo, sige pero. Buon na ka sa balay na. At tuang na ko dito ha. Sige, sige, sige. Sige, bye-bye lang, bye-bye. Sige, mama, mama. Astig lang yung tao. Akong uyap in tao. Abi kay bugtong siyang anak, pinangga kasi siyang nahanip. Sa amin na niya, ang gugma, di magimitabong mapugnan, pugnan pang baha nung kang biga. Ito na akong love. Sundon ko sa ilahang balay. Kinahanglan jud ko ani magmatngon kay malita ra ba kini iyang mama. Kini. Sampakikoy na jud ko ani bihanan, dugay na jud kay ko nagngandoy nga ako asa mo sampakikoy. Namian paglawas mo uyab eh. Bahala na. Pero kung mapila na ako kami niyo, saan naman ako ipakaon na niya magtrabaho? Buong sa ukok. Mao ni ingon papa nako nga magminyo na gani ka kinahanglan na kay trabaho niya. Sa may ako ipakaon. Kay wa ko noy kay ipakaon. Saan naman ipakanuguling? O uno. Sakto. Magdagog puling. Sakto kayo. Ako ko trabaho. Ako ko pinapuno na ng guling. Ikaw magturjak. Guling pagkaon. Ayaw, di ba? Ako na to. Maghinahina na dyan ko. Day, kaon na diha, day. Pili ko mo kaon. Nasudan ay natimuhan o day Coke, day Sprite. O, bahala Dali na na. diha. Kay pinanga kay tika, gipalitan jud tika. Ay, dati lagi ko mukhaon ay kong pugsa. Mapapas mo na lang ka? Ah, bahala ko pas mo ko. Kaya ano bitang dili ko yung sultan nga magminyo ko. Ganahan ako magminyo. Para ka tura. Magpapas mo na ka? Kaon na diha ba? Karan di ka? Unsa may para katura? Love, kung ako siya man, so dili to para katura. Big deal to para nako ma. Ako na. In love naman taon ni maayo ni akong anak oy. Kaon na diha ba? Karan di ka? Di lagi ko mukaon lagi. Unya na ko mukaon basta musugot ka nga magminyo mi. Dah, mahal gapas mo ka din ha oy. Mapagay kag maayo. Okay, ako kakwanta ni mama na uy. Sus, ang butang ni mama uy, yahi itong punggan. Gusto siguro siya na ako sa uno nga hantod sa among katiguang na mo. Ah, magsamang pagpabiling ka tiguang diha. Muna nga dili ka musugot si mama nimo magminyo ta. Kay ngano, di siya gusto mutilaw kag lami. Ano gani? Gusto niya siya rin matilaw. Mao gani. Ready na jud ko lang. Ready na jud ko Ready na minung tanis bako sa yapin na kami noon. Antay dito ka. Kung mo tilaw og lami. Ay, lagi tira na. Usa mo tilaw lami. Oh, wala ay. Ay, Wala, wala, wala. Magminyo na me. Buong Oy, kanilin. Usa mo kay baliod to, magminyo na ka na yakap. Maando po kanila. Ma, kaya ni mo ani kay magminyo ka dito. Dili ha, dili. Kuya bay ha.